Gihulagway sa usa ka Harvard University Fellow ug kanhi Editor-in-Chief sa GMA News Online ang kaayuhan ug kadaot nga mahatag sa artificial intelligence sa katilingban. Apan gipadayag usab nini ang matabang isip usa ka tool kung kahimanan aron pagpasayon sa trabaho sa mga tigbalita. Si Mark Regia Abelias report. Gitambungan ang artificial intelligence and community journalists sa mga magtutudlo sa communication ng mga tinun-an sa nagkalain-laing universidad sa Sugbo nga gipasugdahan sa women's journalists nga mas nailhan silang grupo nga STAT. Giangkon ni J. Mark Tordesillas, kani Editor-in-Chief sa GMA News Online ug usa ka fellow Harvard University nga sa gawa sa nasod nagamit artificial intelligence o AI alang sa fake news. Apan iyang gitataw nga magamit ang AI isip usa ka tool o kahimanan sa research. Usa sa gihimuon niyang sumbanan ang report sa Commission on Audit apan mipasabot nga ang tigbalita mogamit gihapon sa critical thinking o paggamit sa utok. Mitumaw sa open forum mao ang ethics o ang moralidad sa paggamit sa AI. Gihulagway ni Architect Melva Java, usa sa milangkob sa STAT, nga gigamit ang tingog ug hulagway ni Arsobispo Jose Palma sa pagpromote og produkto sa social media. Archbishop is seen in his words endorsing a product, and it's many priests at Mass. I think we all need to be part of the conversation, whether it's at the newsroom level, at the community journalism level, to figure out principles and frameworks and guidelines to figure out how to use this. Samtang, si retired Court of Appeals Executive Justice Gabriel Ingles nakapangutana kung mamahimo bang makagamit ang mga abogado sa artificial intelligence sa laing mga pleadings. Giangkon ni Tordesillas nga dunay migamit sa AI sa gawa sa nasod nga giduso nila nga pleading sa korte apan gidismiss kini sa korte. Especially in the submission of memorandum briefs before the court. We lost the case because ChatGPT made up citations to cases that did not exist. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Regia Abelias. Balitang Misdak.